Sa diha di ay nga tutok ta ngadto kang Jesus Christ ug biyaan nato ang kalibutan, ang mga butang niining kalibutan na ug ato itutok atong kaugalingon ngadto sa langit ang kalibutan magkaanam-anam ug kahanaw sa atong presensya. So karong nga gabi gusto nako i-share sa inyo ang ato uluhan, nagauluhan, beholding Jesus, becoming like Him. Kanang beholding, kanunay ta magalantaw ngadto kan Jesus, we will become like Him. No, mura ba kanang managtiayon ba? Sa kadugay nimong uban sa imong asawa, kanunay nimong tutok sa imong asawa, mura na mog pariha og dagway, no? Say daghan kayo nga mag-adto mi sa uban nga mga mission o conferences, moingudan nga kadugay na kong tan-aw sa inyo ha. Pastor, kadugay na kong tan-aw sa inyo ma'am, mura na mog pariha og dagway. Mga kaigsunan, nindot di ay kaayo ni kanang mututok ka ngadto kan Jesus Christ kay mahimo kang pariha niya. So, karon nga gabi, mauna ang ato pagasaluhan. Unsa ang giingon sa Biblia? The Bible says in Hebrews chapter 12, verse 2 nagaingon, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. Looking unto Jesus. Meaning, kung mututok ta, kanunay, ngadto sa Ginoo. Christianity is not merely about changing behavior. It is about changing the heart. Mausab ni ang kahimuan sa diha nga mututok ta ngadto kan Jesus Christ sa matag karon unya, dili lang mausab ang ato nga behavior, mausab ang ato kasing-kasing, may sama pagyud ta ngadto kaniya. And the Bible reveals a powerful spiritual principle. We become like the one who constantly behold. Meaning, kung kanunay ta mututok ngadto kan Jesus sa matag karon unya, mahimutang kanang may sama kanya, we will be like the one we constantly behold. So karon nga gabi, ato diskubrihon how looking and beholding Jesus transform us into His likeness. So, mga igsoon, mga kaigsunan, mga kapaglaom, naibalo ko nga, it is your desire nga mahimo ta nga sama kan Jesus Christ. Say, handom na to, Ginoo. Ang ako untang kinabuhi, sama nimo. Kay, kung doon na bitaw tayo handom mga kapaglaom nga may sama ta kan Jesus, ang mga kalibutanong butang mawala na siya. Ha? Kung ato itugyan ang atong kagalingon, itutok nato ngadto kan Jesus Christ, mawala ang kalibutanon nga mga butang. I remember a story, may tungod sa kanang usa sa tao nga nakaadto dito sa bulan. The famous kaayo nga tao ang nakaadto sa bulan, ang si tao nga ginganlag si Neil Armstrong. But one of those nga nakaabot dito sa bulan, nakaanis Pilipinas because he was invited to speak dito sa Philippine Bible Society in the person of Colonel Erwin. According to the story, usa si Colonel Erwin nga nakaadto dito sa bulan. Sa iyang sugilanon during devotional, ingon pa niya, sa diha nga andam sila, padulong sa biyahe, padulong ngadto sa bulan. Ingon pa niya, nagasakay sila sa kapsul, kanang dili kapsula kanang sa tambal. Kanang kapsul kuno nga sakyanan, mao nay pinakakusog nga kanang muraog sobra pa sa jet nga kusog kayo mudagan. Mao na ang ilang gisakyan padulong sa bulan. Ingon pa ni Colonel Erwin, sa pagsakay nila sa kapsul, misugod og biyahe gikas kalibutan padulong sa bulan, taud-taod milingi siya. Sa paglingi niya, ingon pa ni Colonel Erwin, iyang nakit-an ang kalibutan nga daw mura nalag bula sa basketball. Ay, naman gino ni mo. Nga, unang lingi niya, mura nalag bula sa basketball ang kalibutan. The next nga, paglingi ni Colonel Erwin,
Ingon pa niya, ang bula, ang kalibutan, mura na lag bula sa baseball. Kanang baseball, mga bula ba? Oo. Nagkagamay yun. Matod pa niya. Og sa ikatulungan, lingi ni Colonel Erwin, ingon pa niya, ang kalibutan, mula na lag pingpong nga bula. Nagkagamay sa diha nga, padulong sila sa bulan, nagasakay sa maong nga kapsul. Ingon pa niya, sa ikopat nga lingi, ingon pa ni Colonel Erwin, wala na nako nakitaan ang kalibutan. Inana kapaspas ang kapsul nga ila nga gisakyan. Ang punto, ang lesson nga gipadayag ni Colonel Erwin matod pa sa Isugilanon, ingon pa niya, sa diha di ay nga mututok ta ngadto kan Jesus Christ ug biyaan nato ang kalibutan, ang mga butang niining kalibutana, ug ato itutok atong kaugalingon ngadto sa langit, ang kalibutan magkaanam-anam ug kahanaw sa atong presensya. So, inaana mga kaisunan, kung atong itutok ang atong kaugalingon, beholding Jesus Christ, we become like the one we constantly behold. So karon nga gabi, gusto nako ato diskubrihan how looking and beholding Jesus transform us into His likeness. Number 1, the power of beholding. We are changed by what we look at. Ang gahom kuno sa pagtutok, we are changed. Mga usab kita, pinaagi sa ato nga ginalantaw. What the Bible says. Ingon din 2 Corinthians chapter 3, verse 18. Nagaingon, and we all, with unveiled face, beholding the glory of the Lord, are being changed into His likeness from one degree of glory to another. For this comes from the Lord who is the Spirit. May nigugma ko ng mga kapaglaom, mga kaigsunan. Transformation is not achieved by human effort alone, nor by strict rules, sa mga stricto kaayo nga pamalaod, nor by fear or punishment, but ang tinuod nga pagkausab or transformation mahitabo when we behold Jesus Christ. Sa diha nga mututo kita ngadto kaniya. When we all with unveiled face, beholding mututok kita ngadto kaniya, we are transformed into the same image from glory to glory. Mausab kita sama kaniya, for this comes from the Lord who is the Spirit. So mauna ang kahimuan kung ato itutok ang ato kaugalingon ngadto kan Jesus Christ. It is, ingon pa sa usa ka magsulat, Ellen G. White, The Great Controversy 555, ingon pa niya, it is by beholding that we become changed. It is by beholding, mga kapaglaom, nga mahimo kita sa pagtutok, kung mututok ta ngadto sa usa ka butang, mututok ta ngadto kang Jesus Christ, mahimo kita, we become changed like Him. May sama kita ngadto kaniya. Second, why we must fix our eyes on Jesus. In Hebrews chapter 12, verse 2, nagaingon, looking to Jesus. Mututok ta ngadto kang Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. Looking unto Jesus. Wala lain nga atong tutukan ni ining kalibutana, maura gyud si Jesus Christ. Ang mabutang ni ining kalibutana, lumalabay lamang. Ang mabutang ni ining kalibutana, matintalon. Ang butang ni ining kalibutana, mga kapaglaom, muhatod nato ngadtos kalaglagan. No? Nakahigayon po tayo bisita dito sa lugar nga ginganlag Sin City of the world, kanang Las Vegas. No? Pag-abot namo dito, uy, nganong ginganan niya na og Sin City of the world, tungod kay ang mga talan-aon dito,
dili maayo para sa usa ka Kristohanon nga nag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang akong kauban, miingon siya, iyong panya pastor, kung maluwas ni mga tawhana dinhing dapita, mas maluwas ang taga Pilipinas. Nga naman, tungod kay ang mga tao dito is very worldly. Dito ko nakasinati nga, maglakaw-lakaw sa dalan kanang naay pinaka-famous kaayo nga street diya sa Las Vegas kanang strips. Muna siya strips nga mabibula na siya inig alas 9 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon, pero sa adlaw purting mingawa. Og yan ang panahon na dito nimo makit-an ang mga tao sa ilang kalibutanon nga ginahimo. Kung dito ka magpuyo, ang imong kinabuhi mahimo usab nga kalibutanon. But ninintag na sa gabiyon giingnan kita looking unto Jesus. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Mututo kita ngadto kaniya, siya mao ang author, tinubdan og maoy magatapos sa ato pagtuo. Mao kana ang ato himuon matag kanunugon niya. Jesus is the author of our faith. Nganong nahimong author si Jesus sa ato pagtuo? Because He began the work of salvation. Gusto niya nga kitang tanan niining kalibutan na makabaton sa kaluwasan. It is God's desire nga mahimo kita, maluwas kita, mga kapaglaom. But let us always remember nga ang adversary, ang kaaway sa Ginoo nga mao ang yawa, it is also His desire nga manglaglag ta. If God's desire nga mga luwas ta, ang ato kaaway, ang iyang desire is malaglag ta, mga kaigsunan. So, mututok na tangan to kan Jesus because He began the work of salvation. What else? He initiated the transformation process. Kining transformation, dili ni siya overnight. It is process. Imong himuon, matagarugon niya. Kay, ni apata, ni ining kalibutana. Na ay tendency nga, matintal pa ta sa mga kalibutanon nga mga butang. So, we need a daily transformation. We need a daily surrender sa ato nga kinabuhi aron nga mabat na nato ang total transformation. Sikan nga gihimo ni Jesus Christ nganong mututok ta ngadto kaniya. Jesus is the finisher of our faith. Siya mao ang tapos sa ato pagtuo. What He starts, He completes. No? What else? Our hope is not in our strength, but in His faithfulness. Ang atong paglaom is not pinaagi sa atong kusog. Dili pinaagi sa pagbuhat sa atong kagalingon, nga paningkamot, aron nga maluwas ta. Apan, it is the faithfulness of Jesus Christ. Dili nga maghimo ta og mga butang nga ato buhaton aron nga maluwas ta, because ang kaluwasan is grace or gasa na gift gikan sa Ginoo. Daghan mga tao ato madunggan, ingon sila nga muna imong buhaton aron nga maluwas ta. Ha? Muna imong kaunon aron maluwas ka. Muna imong himuon, di na ka maligog Sabado, di na ka maligog Sabado o Sabadya, di na ka maglungag aron nga maluwas ta. No, magkaisunan. By looking unto Jesus, it is not about kining ang atong, it's not about nga muhimo ta sa atong kagalingon nga effort aron nga maluwas ta, because Jesus is the initiator of salvation. Siya maong magaluwas kanato, mga kaigsunan. So kanunay nako gina-promote kung asa ko madto, magahimo ko og kanang hatag og message, ako gina-emphasize gyud ni nga dili ta mosimba sa adlaw nga Sabado tungod aron maluwas ta. Ha? Dili ta mosimba sa adlaw nga Sabado aron maluwas ta. We are not giving our tithes and offerings because we wanted to be saved, or baka kanang dili ta mo kaon og kanang sabay kanang dulumtanan para maluwas ta. Ha? Mga kaisunan, nganong musimba ta sa adlaw nga Sabado?
nganong magpabautismo ta, nganong muhatag ta faithfully sa ato tithes and offering because Jesus saves us already. Giluwas na taniya dito sa Kalbaryo sa krus o kining mga buhat nga maayo, mauni siya ang bunga mga kapaglaom sa pagkalinuwas nato dito sa Kalbaryo sa krus. Gihimo na ni Jesus daan ang maayo dito para sa tuwa. So ang resulta nga sa iyang gihimo nga maayo, mao nga muhimo usab kita og maayo. Nagaingon ang basahon sa Steps to Christ, page 64. The less we seek to esteem in ourselves, the more we shall see esteem in the infinite purity and loveliness of our Savior. But pasabot, kung mas gamay ang atong makita nga angay ipasinungog o ipasigarbo sa atong kagalingon, mas daghan usab ang atong makita nga angay daigon sa walay kinutuban nga kaputli ug katahom sa atong manuluwas. Meaning to say, wala tay angay ikapasigarbo sa atong kaugalingon. Wala tay angay nga ihinambog nga muni akong buhaton aron maluwas ko. It is because of Christ, mga kapaglaom. Si Kristo ra gyud walay atua. Walay atua ning kalibutan na. So, ingon din padayon, as we keep our eyes fixed on Christ, the Holy Spirit will open to us more and more of His character. Sa diha nga kita magapadayon sa pag-fix, sa pagtutok ngadto kaniya, mga kapaglaom, ang Bala ni Espiritu, iyang ablihan ang ato nga mga mata to open to us more and more of His character. So dili di ay nga kanamitang angay nato trabahoon. Sa diha di ay nga mo tutok ta ngadto kan Jesus Christ. Sa diha nga ato itugyan ang atong kagalingon ngadto kan Jesus Christ. Ang balaang espiritu maunay mag-open, mag-open mga kaigsunan sa atua aron nga mahimo kita more and more, step by step, process to process, nga mahimo nato, maangko nato ang batasan ni Jesus Christ. Ikatulo, how beholding Jesus transform us. Sa unsa nga paagi nga beholding Jesus makatransform sa ato kinabuhi. Number 1, beholding Jesus is His Word. Unsa man ang pulong sa Ginoo? The Word of God, the Bible. Mauni ang basahon nato kanunay. The Bible is the mirror where we see Christ. Ang Biblia, mao kuno na siya ang salamin nga makit-an ni Jesus, nga makit-an nato si Jesus Christ. Sa atong balay naman tayo salamin, di ba? Di po kumutuo nga sa inyong balay walay salamin. Ang importante kay ng salamin sa atong balay kay ilabi na sa atong mga sakop nga mga babay dias panimalay murag di na mabuhi kung way samin. Kanunay gina before muguwa humagligo samin. Sa asa nay samin gina siya. Di na pwede nga walay salamin kay di nila gusto nga mulakaw nga di nila makita nilang dagway. In like manner, mga kapaglaom, the Bible is the mirror where we can see Jesus. Ang Biblia kuno mao ang salamin din ato makitaan si Jesus. What else? That not reading ang Biblia kuno is not reading for information but for transformation. Dili ta mo basa lang dinhi mga kapaglaom, mga kaigsunan kay aron makahibalota. Uy, modern na siya, modern na siya. Pero wala na transform ang ato kinabuhi. Ang gibutang diya sa Biblia, ang gisulat diya, wa na to tumana, wala na mag-transform sa ato kinabuhi. Unsa ang gisulat sa Biblia? Dili lang information, nagpadayag sa tuwa, nagpahibalo sa tuwa, but it will transform us. Mo-transform ka nato into the likeness of Christ. Number 2, beholding Jesus in prayer. Beholding Jesus in prayer. Kisa nato din mga kapaglaom karon nga gabi ang malipayon nga kanunay makaduol sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Adunay panutihon nagaingon, the moment we read our Bibles, the Word of God, that is the time that the Lord will speak to us.
kung mabasa ta sa atong Biblia, mao ni ang panahon nga ang Ginoo makikistorya sa tuwa. The moment we prayed, we kneel down and pray. That is the time when we talk to God. Sa diha nga muluhod kita ug muampo, mao kanang panahon nga kita makikistorya ngadto sa Ginoo. Prayer connects us heart to heart with Christ. Ang pag-ampo kuno mga kapaglaom, mo konektar heart to heart, kasing-kasing, kinasing-kasing ngadto kang Kristo. And we become like those we spend time with. So, kung kanunay ta mo ampo, mudungo, muluhod ta, muampo ta, ngadto sa Ginoo, sa matagaroon niya, we become like those we spend time with. Masama ta sa kanabitang atong sa Ginoo nga mo'y atong ginaampuan sa matag karunugon niya. How many of us nga dunay panahon or nagahatag og higayon nga kita magaampo? Of course, normal mo pray ta, pamahaw, paniudto, panihapon, mukaon ta. Before we sleep, before ta matulog, muampo ta. Kanang sa atong pagmata, muampo ta. But mga kaigsunan, it is different nga mabat na nato ang kinaiya sa pagkamay ng puon. Ganahan kayo ko sa kinaiya sa mga literature evangelist. I've been a literature evangelist for 3 solid summers when dito ko sa Mountain View College. Naka-join ko sa canvassing work ug mauni ang buhat sa literature evangelist. Sa dili pa muna og sa balay magampo. Sa diha nga naglakaw sa dalan, magampo na sab. Sa nakakitag balay, muingon ka Ginoo, mao ni ang prospect nguni kandidato nga makadawat og libro, imo na pud na nga iampo. Ug sa diha nga musaka na pud kag balay, ampuan na pud nimo sila. Ug sa diha nga before ka munaog sa ila balay, before mulakaw, muampo na pud ka. Ang literature evangelist is a man of prayer. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, mausab na ang ato buhaton. We become like those we spend time with. Mahimo kitang sama sa Ginoo sa diha nga kita muhimo sa pag-ampo. Ikatulo, beholding Jesus in service. Beholding Jesus in service. What does it mean? When we serve as Jesus served, His character is formed in us. Sa diha nga kita musilbi sama sa gibuhat ni Jesus Christ, ang iyang batasan muanhi or mapurma sa ato nga kaugalingon. Unsa man ang gisulti sa usa ka magsulat, Ministry of Healing, page 143. Nagaingon dinhi, Christ's method alone will give true success in reaching people. The Savior mingled with men as one who desired their needs. He showed sympathy to them, ministering to their needs, winning their confidence, and bid them, follow me. Mauni ang ilustrasyon sa kinabuhi ni Jesus Christ. Mauni ang gibuhat ni Jesus Christ. Jesus Christ mingled with men. Meaning, the Savior mingled with man as one who desired their needs. Iyang gitagaan ang mga tao sa ila nga panginahanglan. Gibati niya ang kaluoy ngadto kanila, ministering to their needs. Gitagaan nila sa ila nga panginahanglan. This is what Jesus did during His ministry. Og mausab ni ang ato buhaton, mga kapaglaom, aron kita may sama kan Jesus Christ. Usa ka illustration, a little boy once stood in front of the mirror. Naglantaw siya atubangan sa mirror. Naghimo siya og mga funny, kanang mga katawanan nga dagway atubangan sa mirror. Ang mirror, wala nag-correct sa iya ha. It simply reflected what he showed. Kung unsay iyang ipakita sa mirror nga funny faces, mao po na ang reflect sa mirror. Apan sa ulahi, ang iyang inahan, mitindog, abay niya, unya, mi pahiyom,
nakita niya nga may pahiyom ang iyang inahan. Then suddenly, the mirror did not, suddenly, he smiled ngadto sa iyang inahan. Ang mirror, wala nakapausab niya, but the presence sa iyang inahan, mao'y nakapausab kung unsa ang iyang buhaton at tubangan sa mirror. Mga kapaglaom, Jesus is like a mirror to us. Kung unsa ang himuon ni Jesus Christ, mausab ang ato himuon. Unsa ang atong himuon, haum sa buhaton ni Jesus Christ. Christ's method alone will give true success. So, it is with Christ. If we behold anger, we become angry. If we behold worldliness, we become worldly. But if we behold Jesus, we become Christ-like. Mao na nga itong handom, mga kapaglaom, nga nining kalibutan na, may nahinay og transform ang atong kagalingon, nga may sama kita, beholding like Christ. So, ika-lima, why many Christians struggle to change? Nga naman, ang uban, mag-struggle man sila sa pag-usab sa ilang kagalingon from worldly into heavenly nga mga buluhaton. Nga naman, they focus on sin instead of Savior. Ilang gifocus ang ilang mga sala. Nga naman, doon na sila gibit-bit ng mga sala. Dili ta makahimo sa pagbuhat og maayo kung dili nato isalikway kining sala nga atong ginasipitan sa matag karon ug unya. Dili ta makasulti og maayo or moingon ta nga sunda ko because naata sa pagpakasala, mga kapaglaom. So, they focus on sin instead of the Savior. They focus on self instead of Christ. Usay, believe kayo ta sa atong kaugalingon. No? Usay, mingon ta nga, ug wala pa ko diana nga simbahan. Dili gina sa manindot nga simbahan. Ug wala pa ko, dili gyud ni mo mahimong ilado. Usay, believe kay ta sa atong kagalingon. Usay, sometimes atong saligan ang atong profession, ang atong kanang pagkadato. But to tell you, mga kaigsunan, mahimo na siya nga hindrance nga may sama kita kan Jesus Christ kung ato i-focus ang atong kagalingon dili ngadto kan Kristo. What else? They focus on failure instead of grace. Sa daghan ta mga failure sa ato kinabuhi. Usahay kun wa tay Ginoo, makaingon ta nga di na kita madaogon. Failure kita kanunay, no? But to tell you, mga kaigsunan, ang Ginoo is willing, no? Nga kun musurrender ta, kun willing ta nga mutugyan sa atong kagalingon ngadto kaniya, He is also willing nga i-change niya ang ato nga kinabuhi. I-change niya ang atong failure mahimutang victorious, no? Si Jacob, ato basahon ang Genesis chapter 32, mao nang kasaysayan sa kanang pagkalagaw ni Jacob gikan siyang inahan o gamahan nga si Rebecca og si Isaac padulong ngadto sa Haran. Si Jacob nahimo siyang kanang failure because sa kinabuhi ni Jacob nahimo siyang deserver. Nahimo siyang runaway child. But when iyang gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, miluhod siya, miampo siya, and ready nga itugyan niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo nga makapaglaom mi-change sa kinabuhi ni Jacob. Jacob, the deserver, was changed ngadto sa Israel, the victorious. Nahimo siyang nagmadidaugon. Kung ang ato kinabuhi always failure, let us give, surrender sa ato kinabuhi ngadto sa Ginoo, and we will become victorious. Nagayon ang steps of Christ, page 44. It is not the fear of punishment or the hope of everlasting reward that leads the disciples of Christ to follow Him. It is not the fear of punishment, of the hope of everlasting reward apan ang that leads nga mahimutang followers ni Jesus Christ. Mga kapaglaom, ninintak na sa kagabion, kita gitultihan, how can
we behold Jesus. Unsaon man nato nga magpabilin ang ato pagtutok ngadto kan Jesus. The secret is, number 1, or begin each day with Christ. Morning devotion. Himo ang mga kapaglaom. Sulayi. Siguro, karon nga gabi sulayi nga imo itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Pagkabuntag og mga adlaw, begin it with morning devotion. Sa ako family, di ko matuglain mga kapaglaom, mga kaigsunan. Every morning, inigmata na mo, before me, muadto sa among exercise kay duol raman kayo ang kanang digananan, no? Usara ka, yung patod sa uban, usara ka tumbling, pwede na mudagan, palibot dili sa compound. But before that, ang among ginahimo is, we read our Bibles. We read the Word of God. That is morning devotion. What else? Read the Gospel prayerfully. Basahon nato kining balaang kasulatan sa pagkaminampuon gayud. Not merely reading, pero wa tayo nasabtan apan ato kinabuhian mga kapaglaom. Ask in prayer, Lord, show me Jesus today. Mag-ampo kita, Ginoo. Ipakita kanako si Jesus karong adlaw. Nga karong adlaw, Ginoo, samtang moadto ko sa mga buluhaton nako, samtang matubang ko sa mga challenges sa ako nga kinabuhi. Ginoo, hinaot nga ang akong pagkinabuhi, ay naot ang akong pagbuhat, makit-an si Jesus sa ako nga kaugalingon. May nigugma ko nga mga kapaglaom, the secret of true transformation, mga kaigsunan, holiness is not achieved by striving. Dili pinaagi sa pag kaugalingon nimo nga kanang paningkamot, it is received by beholding. Replace negative media with Christ-centered content. Usahay, di balikayan nga ang atong ginalangtaw kanunay sa atong cellphone matag karon ugonya, and we spend time a lot mga paglaom sa dako kayo nga oras matag adlaw, sige scroll sa atong cellphone, tan-aw mga TikTok, tan-aw mga kanang mga siaw, mga katawanan. Pero pagbasa sa Biblia, usahay bisag 5 minutos di gyud ta kabasa mga kapaglaom. Mo nagiingon nga bato-bato sa langit ang tamaan bukol. Kaya nga naman, mo may atong kasagara nga ginahimo. Spending time with Jesus, pinaagi sa magbasa sa pulong, maunta ang pinaka-importante. So, karon nga gabi, I would like to challenge everyone. This is my appeal to you. Kung gusto nato nga may sama ngadto kan Jesus, ato basahon kanunay ang iya nga mga pulong. Serve others intentionally. Ato kanang paghatag intentionally atong tuyoon nga mutabang ta ngadto sa mga tao nga nagapanginahanglan. The more we look at Jesus, the more we love Him. The more nga mulantaw ta sa atong asawa, the more nga mahigugmatan niya. Dili kay the more nga mulantaw ta sa atong asawa, the more nga masumhan ta. Dili na siya mao. The more nga mutan-aw ta ngadto kan Jesus, the more we love Him. The more we look at Jesus, the more we trust Him. The more we look at Jesus, the more we reflect Him. Mao na ang kamatuoran mga kapaglaom. Gusto nato nga may sama gayud ngadto kaniya. Ingon pa ni Mrs. White, Christ Object Lesson, page 69. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, then He will come to claim them as His own. Dili madugay, muanhi si Jesus Christ. So tonight, mga kapaglaom, God is inviting us to try, God is not inviting us to try harder, but look longer to Jesus Christ. Mututo kita kaniya. Dili gamay nga panahon apan tutukan nato siya matag karon ug niya. The longer we look to Jesus, the more we will be like Him. Ug kung inyong desire mga kapaglaom nga may sama kita kan Jesus,
why not saying, Lord, help me fix my eyes on Jesus daily. Ginoo, tabangi ako nga ako itlantaw ang akong kagalingon ngadto kang Jesus Christ. Transform me into into your likeness. Ginoo, transform sa ako kinabuhi. Usba ang ako kinabuhi sama sa imuha. Ninintak na sa gabiyon, I would like to invite each one of you nga magahimo kita og pinasahi nga pag-ampo. Pag-ampo nga ato mausab ang ato kinabuhi. Pinaagis pagtutok ngadto kang Ginoong Hesus, wala na ilain mga kapaglaom kay si Jesus Christ lamang ang magausab sa atong tibok nga kinabuhi. Ato idungo atong maulo alas pagampo. Dios nga labing gamhanan nga nakasunod sa kalangitan. Ninintak na sa gagabiyon. Salamat sa pagpainumdum sa mata ko sa kanamo. Sa pagtulunan, by beholding Jesus, we will be like Him. Ginoo, salamat kaayo nga imo kami gitudluan unsaon namo nga may sama kanimo. Tuguti nga ang bala ni Espiritu maoy magagiya sa amo kinabuhi sa matag adlaw. Nga amo basahon ang imo mga pulong. Magahatag kami og dako nga panahon sa pagbasa sa imong pulong. Dako nga panahon nga kami muduol kanimo sa pagampo ug sa paglambigit sa bulaton sa pagsilbi ngadto sa uban. O pinaagi ni Ginoo, mabat na namo ang kausaban nga may sama kami kanimo. Ang amo kaaway, naning kamot, nga dili kami may sama kanimo Ginoo, apan ninintak na sa gabiyon, naghangyo kami o Dios, pinaagi sa imong bala ni Espiritu, nga maoy, magauban ka namo sa matag adlaw, i-renew ang amo hunahuna, i-renew ang amo nga makasing-kasing, nga may sama sa kasing-kasing o gunahuna ni Ginoong Hesus, aron nga maandam kami sa dool na nimo nga pagpadayag. Salamat o Dios, ikaw nagtubag sa among pagampo, kinuntanan namo gisalig gila umang madawat, tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.